Kaysa pre, suman pre. Sabi kang iog naman aning lugaran ni Is. Naunsa na makapidri agad itong gingon niya pre no. Sudyo ka nga mo nitong lugar o balay sa imong kanong uyab na kailan sa online. Nagchat-chat ka rin no, alas siya nga makita mi karon. Sa personal ba makita mi ba? Grabe, wala na gyud laing adlaw ug oras karon jud nga gabi na kaayo. Pre, niya na siya pre, nga di siya gusto nga sa chat la sa online pre, gusto siya sa personal pre. Unsa man ka pre? So makita gyud mo ron. Kita kay meron no para magkamino. Gaya ban to di gipauban ko nimo. Pero anong gipauban ko? Muli na siguro. Ayo pre. Unsa man ka pre? Nagpauban gi ko si mo ano kay Palawan biya bugay ko no. Pero sa ngalan nga chika ni pre. Atuan ning atuon pre. Grabe ka manyaka gani mong bataan eh. Hindi pa lang taka amigo ba di kita kaubanan. Tanawo kabagnutan naman gani ni asa man Dili diri lagi pre. ang Dili lagi tara. Sige tara. Tanawo pre. May babae na nagtalag kandila. Ang sunod ang kwarto. Kaysa pre. Mo nang gingon niya nga, mo di ang kwarto niya oh. Ay kaamaw. Anong dira man. Dira yung kwarto. Ano na may babae nagsulod dagdagan kandila mo. Uli na siguro ko pre. Ayo pre nga na pre. Sige do, pag dili ko nang sabayan pre. Hapit na bita magpisal ko pras. Di ka bahinan jud. Ano naman tadi sa bintana? Dili kahit ano kasi kung di ka sa pultahan mo agi, makitaan ka ba? Ah, siya dili ako. Sa mukam namin ni. Tara pre! Ayo pre! Ayo pre! Tara man! Kasi katabang na tuloy niya pre! Kasi katabang nga ito magdala-dala kandila! Ayo lagi pre! Ay sabre! Ay sabre! Naman! Mo mo lang itong chika pre! Ano na yung tika pre? Nagdala-dala mo lang kandila! Itong gini! Sa mo na uy! Ay sa... Babe! Babe! Huwag niyo pag galang abot na geometria babe! Babe! Nagdadala ng kandila lagi babe! Ay, nagdala-dala mo gug kandila kay napundi ra mo suga sa balay. Ah! Tuwa na pasin. Gamito na nila sa... Anong kulto-kulto ba? Prosesyon. Tuwa man din ka. Sa mga pre uy! Dalawang tinutukan tuwa. Dukayo. Sa mga pre uy! Ay natata. Ayaw sa pre! Tay sabi mo, tanan sa day ko bi. Kisa mo yung kauban dra. Imo tong kuhan yaya. Tago-tago na. Sa yaya. Mama ko niya. Sa Makati. Duka Isa po man mo dire. Duka po ni mama. Ay, wala nagkuwaram eh. Tama mo kanihapon? Si panihapon. Panihapon. Ay, bisita sa akong anak ba? Mamo, uy, halata ra. John, sunod adlaw na lang mo balik. Busy pa magug kay Miro na pamibuhaton. Sige. Tara na, pre. Kasi ang presidente. Tara na, pre. Pais kay pre! Sa mga pre! Balak.